Atong oras sa DYCM, alas 8:55. Mga pagpati nga ilong, usahay makahilo, kinahanglan kining isinggit o ibabuhagay. Anak at Bisaya. Dinhi, atong bukid, kiunog tukion, mga hiskutanan nga magkalagot, mga isyong makakuyap, ug mga pangutanang makapasabot. Anak at Bisaya. Juan Carinio, atong bukasan, lakwaan ug sikat-sikaran, ang tanang mga bakakon ug limbungan sa pangamhanan. Anak at Bisaya. Maayong buntag kanatong tanan. Welcome sa ato ang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar hangtod ta dire sa alas 10 adlaw ron nga Biyernes. Ika-14 ka adlaw ning bulan sa Oktubre tuig 2022. Unya madungog ang atong Sibya sa 100.5 DYCM FM Bugo City. Good morning sa tanang mga taga-Daan Bantayan, Tris Midilin, Madrideo, Bantayan Island, Lugon, Malapascua. Kung sabay tawag ala niya, kaniad to, tawag na mo na sa Lugon ra magyud. Di man na Malapascua. Pag-uragin na, ngagianggaag Malapascua. Unya, di sa nato kalimtan ang duha ka mga banggitan diri si Bunga, may buntag, mga bungoton, nila ni Bonifacio Sanchez og ni Aikis Mahinay. So, kumusta na mamong tanan? Endag, ora gyapon. Bisan pa mga igala sa, again, sa nagkahagipot nato nga palibot, kalibutan o guban pang mga kining kahimtang nato diri sa Pilipinas nga tanaw ko murag lisod na gini hawason gikan sa tumang kalisod. Nang hinaota nga makakita gyapon mo ba og gingi nga anha gyapon mo lusot ang inyohang mga matanis nga pahiyom. Kay ug ato pag yung tuyuan sa nga magmugtok ta ning kalibutan na. No, nga ato yung tuyoon ba nga mubagtok ra gid ang atong itsura. Apil dita. Muna nga kanunay gyud mo pahinomdom ninyo nga bisan pa taliwa sa inyong kawadon, ayaw gid mo kalimot og pahiyom. Mientras kompleto pang inyong ipon. Okay, yun niya kagapon di ay nagtanaw matatusam diri live katong salida ba ni Cebu City Mayor Michael Rama. Nya lang gawas na mo itong ubang mga video, magkatawag iguan ng mic. No, kay ang resulta atong iyang atong klarohon ha, ang nagpalaya sa atong pipila ka mga residente sa unsay nga ni dito sa Barangay Apas, Sitio San Miguel. Atong klarohon dili ang Kapitolyo. Kay naaman ko'y false impression nga namugna diri ba social media ug sa hunahuna sa suban nga ang Kapitolyo may nagpalaya sa tunay dili. Ang gipalaya sa Kapitolyo mas daghan pa kaysa ato nila. Gamay ra man to. Pero katong punto kagahapon nga usa lang ka komunidad dili ang Kapitolyo mo'y nagpalaya sa ato kanang contested lot sa 937 diya sa Apas. Kay og maghisgot magud mo kung 15 gipalaya sa Kapitolyo daghan panalitan kanang hospital diri sa Mandawi. Di ba kaning Eversley Child Sanatorium gipalayas magina sila sa Kapitolyo. Unya kanang pipila ka mga namuyo diri sa Biscom kining 40 city ka mga luti nagiokuparan mga igala sa mga dagan sa mga puyanan sa kanhi sundao. Ug mismo gyud ang kanang opisina sa mga sundao palayason pud na ni Gwen. Kaya nitabo pa mga igala nga nay nagpuyo aning Puente Osmeña, palayason sa gyapon
palayas mo. Pero katong kagahapon dili si Gwen mo nagpalayas kay doon natoy pribado nga kining nangangkon nga siya mo'y tagiya. Unya ila lang giburo ka. Mubitaw nga isog kay si Mike Rama nga ni pataliwa. Nibutho na dito sila si Vice Mayor Raymond Garcia. Kay dili man si Gwen Garcia mo'y ilahang gi alihan. Dili man ang kabubuton ni Gwen mao'y ilang gi tamakan. Sumuto nga ila dayon gi adto, ilang gi respondihan. So unsa may resulta? Ang resulta nga nagkasabot ang tagiya sa yuta o ang kampo sa Cebu City Government nangatagaan og balik duha ka semana nga reprieve. Butpasabot 14 ka adlaw labing taas ang pwedeng mahatag og kinibang giya. Ano di giya kanang lugway? No, katagaan sila og lugway nga dili dayon sila mapalayas. So aron nga doon na kuno sila panahon nga makapangandam ana magina. Now ibutang gi sunahon nga dili na ilang lote. No, squatter na po na sila diha. So dila na nato angay kayong pangisugan gawas mga kaigalaan kung dinaghan na gid kaayo niya. Ang ako lang kay kaghapon sa kagabi, gabi nagtanaw gid ko sa mga footage ba kay nang gawas naman. Ang mga footage sa mi boy nga dito sa Makrama. Unya pura buyag lang gining ato ang mayor. Something mga unique gid kay na niya. Nga di gyud ka katultul ba kung kining iyang gibuhat or seryoso ba ni or mura ba gid iyang karakter kay kung ako'y pasultion kinitaw nga to ang pinilangga nga mayor may pagka gwatsi man limang kakagapon sa grabing napakauna ba gid ni Mike Sam no sa grabe gyud ka tensionado ba kay kanagong mga kabanay nis mga kanhison daw so dili ni bago sila ang pagsukol no dili ni ingon sama sa ordinaryo lang nga mga lumulupyo nga palayason nga dali lang kayo bang magulat kung may pulis kini anad guna sila nga makakitag armas kada adlaw silang kinabuhi so higit something nga magulat so tensionado gyud grabe ka init nya sa akong pakibaw nangandam na ko sila sa nga kung ipugos gid kuno ang demolition ang manukol gyud isog na gid kayo gaaso-aso na yung mga ilong sa mga tao gahapon dito sa Apas. Sus, pag-abot ni Mike Rama, something nga makaingon gid ko nga, ambot, gikaluyan na lang gitingalis Ginoo, or tungod lang gid sa karakter sa itong mayor, nga dili ba konbensyonal. Iagi lang kag ginulokoy, iagi lang kag kinulokoy, murag nagpakatawa, murag seryoso, murag yung pero ang impact, ang epekto sam, ako nakita, ni kalma ang isig ka mga habig, ni kalma ang mga taga-demolition team, ni kalma sad ang mga lumulupyo nga demolisyonon. Kukuyawa ng Mike Rama na agis. Nani siya iyahang yung sangkuan sa? Na iyahabang pagi sa pagkibawag yun sa agapon nung kakakita mo na may kuansam na may nagdadaman to ang taga-sityo San Miguel o kining dako kay rebulto ba ni San Miguel Arcangel mo ba'y tawagan na santo sa Arcangel San Miguel or San Miguel Arcangel karon abot sa Mike. Kuya kay Atares Mike, gakibido o niya, gasunob na sa datong iyahabang o katong iyahabang sana vest, traffic vest ba na o sana emergency vest. Dayon kakao-kao. Karon pag-approach niya sa mga tao nga nagmuntar sa ilang mga depensa kay ilagid laging gibabagan nga di gid makasud ang demolition team. Pung pasuban gipahipi ra gani kuno ang mga butilya daan sam kay in kaso dunay mga
pinugsanay magpinuspusay kina ditong mga binuap nga bildor unsa ba. Pag-abot ni Mike, ibong sila nga ni kanta man. Storyan lang ni ako nadunggan ha. Kaya nangutana naman ko dito sa mga mga amigo to reporter. Nagkanta ko nus Mike sa mga. Niya ang gikanta kay Kantas Pasko. O, kanta sa Pasko. Niya, hinala ko, di kiningon nga all out nga kanta ka ng iyang estilo nga singalong. Di kanta lang siya doon. Iyang gidool ang mga tao. Niya, iyang gisinyasan nga hilom. Kana bang sinyas nga hilom mo? Kanang imong idapig ang imuhang tudlo sa imong babang hilom. So, nang hilom ang mga tao. Muto nga ni, sugod na sa diskurso, ingon siya nga, kanang, dili ta mag-inisog. Di ta ni dagon sa inisog. Kaila mo na ko, dili ko isog. Pero di sa kumahadlok. Nya, kita man siya sa dako kayo ba nga ribulto ni Senyor San Miguel. Ingon des Mike, kaila mo na? Kanang inyong gibit-bit diha nga ribulto? Kanang dako kayo diyang istatwa? Kaila mo na? Ingon des, ingon mga tao, oh, si Arkanghel, Senyor San Miguel Arkanghel. Ingos may karama, ako man na! Limang ka nga nakurat, siga matas mga tao pag ingon ni Mike, kanang inyong ribulto nga Arkanghel, ako na! Wasa ningon nga, ako na, lahi man ang mingon kasam nga ako, kay meaning ikay tag-iana, pero mo identify na gani ka sa Santos nga nagbit-bit og espada nga mingon kang ako na. Ang in English na we are one and the same. So niya na mata ha, sigang ilong sa tao siya ingon po kuno tong tiguang nga naslo sa tuungan siya ko nun alegria. Ito alegria gari Mike. So ako na. Lingi sa mga tao dito kaya naalaman gibutang nila skilid sa mang ribulto ni San Miguel. Lingi sa mga tao ni San Miguel. Tagtao la San Miguel, hangad sila. Balik sila tanaw dito ni Mike. Balik na po sila tanaw San Miguel. Kaya mingon kis Mike nga, ako lagi na. Hindi po ko mataas sa matapitan nga na siya yan ang sakino. Hello mo ha. Hello ma, ayo dito madagin ni so kay magbinal dito gali mo patakop na mos pulis. Pero di man na nga kana si San Miguel ako na. Wala. Kutaw ng libog sa mga tao san. Di ay iyang gipangutana ang mga tao. Anong ningon siya nga siya na San Miguel? Ingos may grama, kinsa may nga na ang Arkanghel? Michael din na siya, Sam? No? Di ba Michael din na kanang kining Arkanghel? Saint Michael din na. Mude iniingon siya nga ako na. Kaya ang nga ng Archangel, Saint Michael the Archangel. Katong momentingin lang siyang right hands Ginoo, no? Mo gina siyang niihaw sa yawa, mo na siya niihaw ni Satanas. Kanale si Saint Michael the Archangel niya. Ako dugay kay ko kasabot nga nung niingos may krama nga ako na. Kay di ay pareha silang pangan. Ingon din mga tao. Pag ingon nga kinsa may pangan kina niya? Ingon din mga tao. Saint Michael the Archangel. Ako na. Ano din mga tao? Di ay ikaw di ay pagka nawalan yun aligri hapon pagka namalan yung aligri aling Mike pura buyag so muna nga biyagi ko ako sa magkatawa ko nga maglibog pero bisag ingunana ang estilo ni Mike Rama lahi bas uban. Mingon silang kiningkoy, kinulukoy, binata-bata, kanang binakya. But you know,
ang impact gahapon sa grabe kayong tensyon. Init kayo ang mga tao nga gamay nila kuwang magpinahitay na to dito, napakalma ni Mike Rama. Ni kalma gyud. Oh, nya ay iwit naman lang to sa Raymond. Katong kang Raymond murag hinungaw naman lang to. Uwam sa kayo kaya vice mayor ka niya, di ka mo. Pero katong yung Mike Rama, katong kang Raymond, kuan man to yan, dinisente man to. No, tinarong ka Mike Rama gyud kay kinang kining ko yung kang Mike. Kining ko yun. Pero, ang impact sa ni kalma, oy. Astang mga pulis ni kalma, nagkatawa na sila. Anything man gani ngayon na nga medyo tensionado niya, makapahimuot ka gani sa mga partidos nga both na yung magsangka, bulahan ka yun. No, usa ka yun sa mga pilanggas kino, kay dabi na tingalisam sa mga balaan kasuwatan. Blessed are the peacemaker. Diba? For you will inherit the kingdom of God. Sakto ba na? Sakto ba ko ato? Or ipaitaan hindi kita himasa o ito? Hindi kita himasa o Biblia kaya bisa ginal ni Rolo ma-feel ako ma-feel akong kainit inferno sa hindi kita himasa ba? Bisa nata si aircon murag mualis nga o gapon ng kainit inferno. Kuno ba na anas balaan kasuwatan nga blessed are the peacemaker for you will inherit the kingdom of God. Kung ilag ko kung dili kayo accurate ang ako abang paglitok sa kining mga scripture, holy scripture. So muna ang kagmayad gahapon na nakuan gid niya napahupay ba niya ang kuan sa mga tao, ang gaumidyo ba nga ang mga gabukal ba nga balatian. Sana Mateo 5, ikalimang libro sa Mateo, tudling 9. Sakto ba ko? Sakto ba ko, Bradso? Kana, Mateo 5, tudling 9. Kana. Asa ka? Blessed are the peacemakers for they will be called children of God. Okay. So, blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. So, muna sa may krama. Kaya kagahapon, kaingon medyo ko nga, bongo, ngingiga ning Mike, ni kalma mga, ni kuan yun, ni katawa na mga tao, ni pahiyom na, inigingon niya, Amen! Mingon sa mga tao, Amen! Basta kataya. Basta kaligriya. Ito nga yung gida dito sa kapilya matangil ito ni kalma. Oy, dito mga tao nagsige nagkuan, praise the Lord, may mga tao, praise the Lord. Nakalimot sila ba nga ang ilang bahay pamungkagon. Grabe ang gahom ni Mike. Mumita ako, lahi-lahi maging timplada ang mga tao. Sila Bilya, ang estilo ato sam, pabutan-butan man to siya, panghambol-hambol ba ganang, murag kintahay ba o mas ubos pa siya nimo? Kay matapad ka tong Bilya, mahambugiro ka? Bisag unsa pa kakaloli, no, bisag unsa pa kapobre sa inyo o sa imong pagtuo, niya matapad ka tong Bilya, mahambugiro ka. Kay og magpaubos ka ang estilo tong Bilya, paubusan pa magid niya ang iya. Hantod nga mura na lang dito siya nga nagkamang. Siya mong tungod nga ano ba paubos pa upoy-upoy ba? Muna. Inato style atong Bilya, lahi-lahi silang style. No? Si Tomas, natural, lahi magid Tomas kay authoritative magid kaayo. Ang katong mga gustong maggubot, mag-away, nigsod ni Tomas manghilom pod. Kay murabag duha ka mga iring nga buot magtigay niya pakalitan nimo mga igalag pasod og German Shepherd na manghilom gyud. Motos Tomas. Pero katong Bilya, ang estilo to sa paupoy-upoy nga murag siya na lang gyud ang nagpabiling
dinaog-daog sa kalibutan. Ana ba, gawas nimo. Siya na gito pinaka labing ubos. Of course, naman na ipanultihon nga don't be too humble because you're not that great. Ug ako masayop kang Mark Twain na nga quote ba. But anyway, mo sa to iyaha kang labili. Kang may krama lahi pod. Kang may krama nga limang kanang gahapon lagi sa kung nagisulti. Sus, init na kayo di kanta og Paskos Mike. Kung gikantahan ang mga tao Merry Christmas. Diha. And you know, that is character. Dili na nimo matangtang ba sa iyahang pagkatao kay mo magina siya. Which is para nako very effective. Pero di sana nimo pwede mo buhaton na kay mga high level di nga meeting na kay mga palatang atong yung gibuhat sa mga call center executives. That was mga about 3 years ago man tingali to. Or that was the time when he was mayor. Wa pa na Mayor Tomas, 2016 tingali to. No? Nga 16 or so to nga yang gipatawag ang mga dako sa call center. Yang gi-meeting dito sa opisina. Yang high level ko nga meeting niya kana mga tawhana precious guking oras na unsa gibuhat ni Mike. Gasing along dito. There's always a better way of bang being jolly or but anyway yaman ng taste. Pero kagapon kay mo jugo nga that was quite exceptional. Masuko ka nga gikantahan ka. Ikaw kuno be. Ikaw kuno sa imong tungod gikantahan kag Merry Christmas. Masuko ka. Imo nang puspusan ng tao. Mo insiste ka sa imong kalagot or sa imong kapitok o sa kaitok kanang tungura nga ang naa sa imong tungod. Naghisgot na nga siya kuno sa Arkanghel. Imo ginipugos nga di ba usaman ko na imong mahimo. Nya mukalit lagi nga praise the Lord. Natural mingon sa nga praise the Lord. Igingon ko ni Mike kapon, God is good to bag mga tam. Always. Ha? Amen. Kana dumingos Mike. Amen. Kita do mga anak tas Ginoo. Amen. Mingon sa tao mga tao. Amen. Kana extraordinary gina. Not the usual type. So pila may naginansya sa mga tao gahapon pag-abot ni Mike 2 ka semana. Now 2 weeks to prepare. Pero ang ako magong nasabtan whether or not muna solution, I don't think so. Gipahupay lang ang tensyon kay ang naamangod sa ilang reklamo nganong nisukol ang mga kining demolisyon nun, kining mga lumulupyo, kay pending palagi sa Court of Appeals ang ilahang kaso. So nga naman kunong demolition sila nga naa pa man naghihusay sa taas nga korte. Naman sila yung writ of demolition. So pero ningon sila nga naka-apilar pa kuno na sa Court of Appeals. But you know, ato lang i-set aside ba ang legalist or kining mga legality gid niya na anything nga naa pa dito kay sulbaronon pa. Wa pa ginamahuman. Wa pa ginamahuman tingali sab. Kay to pa mas taas. Wa pa man ni pero bigog na writ of demolition RTC lower court. It is something anha na dia ang mga tao naglibog. Nga wa pa man ni mahuman dito sa higher court. Nya naa na writ of demolition. Og ana no. Now, Sam, kini paigot man gini. What if muingon ang higher court nga sakto ang mga lumulupyo? Pero wa na sila balay kay gidemolish na. So mangutana ka nganong gipadali man eh. So anha na mo sink in na pangutana kinsa may nakakwartaan. Di ba? Kay maka-question man kita. Nganong gidali man gyud ning writ of demolition? O sa man nay
na nilusot kwarta ni. Mula pending appeal. Actually mo gina. Pero ang ako gyud ba kini tinamban man lang ning ato asam dili man ingon nga ato gyung gisikitan ba og unsay naa diha sa ilang mga procedure kay kini this is just a matter of procedure, dili naman ni substantive law, di naman ni something nga ni question kita og doon na bay bala o do wala, kini procedural man nga while pending appeal doon na sila yung mga nakuha nga motion for execution, writ of demolition, etc. Procedural na siya. Pero nga akong punto kini tinamban pwede ra gyud kong kurihian kay di man ta may laki sa balaod. O palanglit maingon ng higher court dito sa Court of Appeals nga sakto ang mga tao. Pabor ninyo. Sakto ang inyong mga gi-invoke, inyong mga gigamit nga balaod in your favor. And yes, mo affirm me sa inyong hang baruganan. Pero wala sila bay. Kay gidemolish naman. O sa makay pwede may tabo na sam? Okay, atong kanon ha. Atong Osborn. Kini pwedeng sayop ang akong logic nga gamiton. Pwede ra gyud sayop. Ingnalan ko nga butalo ko okay ra kay nako. Atong Osborn ang senaryo. Pananglitan sam nahitabo nga naatay death penalty sa Pilipinas. Na death penalty. Nya moingon dayon ang RTC, okay, sintinsahan ta ni kuan. Death sentence. Sentence, death sentence o death penalty. Moingon ng RTC, sige ato ning sitensaan bitay. No? Lethal injection or electric chair. Yan mo apila rin taon ang biktima or ang criminal or ang suspect. Pending dito sa Court of Appeals or Supreme Court or asa. O yan, naimulusot nga writ of execution. Kibaw mo kung dili na pwede, dili na mao. Kibaw kung dili na mao. Procedurally, it's impossible and it's not even happening. Kibaw, pero inala lang ba? Nga, maingon nga, while pending appeal, mag-writ of execution sa ta. Inala sam, what if maingon ang higher court nga, uy, sakto ang appellant, wala siya isa. Pero na, gisugba na limo dito silya elektrika. Sawa limo. That is not kwan. Kala kong gisulti, dili na tinuod. Kaya pa magina nahitabo. It's not actually true. It's not happening. And I don't think nanay nahitabo niya na. No, it's something ako lang gi-stretch ang sitwasyon ba diya sa APAS into its logical conclusion, kay kini magong logical conclusion, even to the point na way beyond the edge of sanity, you need to stretch it up to its uppermost point, nga to the fact nga to the point nga makaingon ka nga borderline na siya sa kinibang katawanan, sa imposible o sa ridiculous. So mo nang ginanan ako pag mugya po ning sa APAS. So what if moingon ang higher court nasakto ang mga tao pero na hagbay rang gidemolish ang ilang bahay. Sa man nimo be? Mauli pa to nimong binungkag og panalitan nilanat ang buruka og mga another 2 years. Di ba? Kaya di ka paabot ang tagya. So, asa magyud dapita ang hustisya anasam? Muna nangita gyud ko og asa magyud dapita ang hustisya ani ngano mangyong inyong gipugos ang usa ka butang nga wa pa magyoy finality. Di ba kalabang finality? Mula gina, balik na po taning terminos abogado. Mingon man sila sam nga when it comes to procedure, ang final and executory may not be final and executory except that it's final and executory. Sakto ba ko? Ha? Mula gina, ataya ani, libog ka bitaw nino? Di, mula gi, Jesus. Libog kayo, kinahanglan kita mangonsulta og mas libog pa na to. Abogado. Ay, inalaman na sa, mumukulo na Dias Corte nga,
ang usa ka decision may be final and it can be executed, pero you know, dili siya final. No, kanusa mahimong final ang final. Muna siya ay pinulusot po nga pangutana. Atong binisayon. O sa may binisaya sa final? Sa binisaya sa final ha? Kanang hingpit? Hingpit na gid siya? Hingpit no? Kanang hingpit o sa bungbong pa na, di na gid nimo pwedeng ituknod kay ni sangko napidpid ka na gid bungbong. Ana ba? Pidpid na gid. Wala gid nga lugat. Wala gigingi. Nana ka gyud sa pinakapiot. To lagi ka labing suok na pidpid ka na gyud. Muna final. Muna hingpit sakto tingali ko binisaya naman tingali na. Napabaylain binisaya na. Katapusan. O kana. When you say final, katapusan. So, ang usa ka butang nga naa sa katapusan, di ka makaingon nga napay tiwasonon. Kay katapusan ka naman. Kura mo na ni ang katapusan niya, mingon di pa napay tiwason, adi na katapusan, giatay anay. Ay, sakto tingali ko Nya, mingon maning korte nga, dili, lahi man mi dirido. Kay kining balaod sa tao o balaod sa huna-huna, lahi man. Wa man lang magtugma, kay kanagong mingon ang balaod sa huna-huna. Nga ang katapusan wala yangay himuon kay katapusan agod. Pero ang balaod sa tao mingon nga dili ang among katapusan mabinat pa man ni. Tama nimo. Ay libog no. Ako libog gani ko. Sumod tingali ning hitabo diya sa apas. Ni amora bagyud anhira bagyud kanunay biktima ang mga tao sam. Ano ginabiktima ang mga tao pag-abot na sa procedure? Kay libog naman, di naman ka, daghan naman kayo mga manglaki diya sa korte. O kung sao na pag palusot ng ilahang gustong mahitabo. So that is why nga, gool lang kayo yung paminahon nga inana, pobre gid ang nahintungan. So, hindi naman na mausap. Malaya, mamahawa, ramagid ka po na sila, kaya di man na ila. Ang ato lang is ug nagidate tingiling komentaryo nga na ni Samiboy ang procedure sa korte. No, ang procedure ba sa ato, ang setup ba sa tong justice system? Ug doon na tayo angay komentaryohan ba? Ug naitabo lang gyud nga ang atong komentaryo makaapektar sa pagpadagan sa mga pamaagi diya sud sa atong mga hukmanan, butang nga imposible kay nang mahitabo. Kung ang ato lang komentaryo mo'y agdon ay nga less in life mao na. So muna nga katong less in life mo gidakdakan sa balaod. Those who have less in life should have more in law. So binisaya pa katong mga way nahot ikaw gidakdakan sa balaod. So muna nga ako libog kay mo bitaw nga din kay ko ato nakoy nahi kung wa ko masayop katong nag-istorya mi ni Ustads Najib Rasul matingali to katong usas ngingi kayo ba nga Ustads imam magitingali na si Najib Rasul hinumdum ka na sam nga spokesperson na siya sa Muslim community diri Cebu buhi pa bagkataon katong interview ko na ngingiga ganahan kay ko makihinabi itong tawahan na bright kayo nabuta na ako nabuta kay bao to mo Arabic kay bao mo may ngaki kay mo in English labihan sa kay mo binisaya unya pirti sa kay to siya nga mag kuan man to siya murag maranaw man tingala na siya sam maranaw ngilngig ako agi ko ikasulti ito gimingaw kay ko to niya makikistorya ko ato niya sama nga nakikistorya ko ato niya ni Brad Sok highly educated person di yung ko mapulaan ato niya probayag unya moto siya ay nag-ingon ako mga igala nga kining
Sa igso ang timailan sa usa ka nasod nga kurap daghag balaod. IDI sir, muna timailhan nga kanang nasod nga imong gipuy-an makaingon kag yung kurap kipisil daghanag balaod. Na ako po din siyang gisuklian sa akong kapilosoposan ko. Adi ay ba? Muna imong pagto pero lahi masaning ako sir. Siyang sa na imason. Ko ang timailhan nga ang nasod kurap daghag santos. Sa nga naman kung kidaghan magpista. Libog ko nimo. Lahi sa lang imo. Bitaw itong oras mga gala, alas 9:35 na, mabalik ta human lang ni ani. Okay, balik ta sa tuang tulumanon. Sa gyapon ako si Jason Monteclar. Patayan mong nagpaminaw sa DYCM. 11:52 diya sa dial sa inyong mga radyo. Asa nang des Kuya Eric Sam? Ako nagpaibaw sa ko? Wala ka, doon ka daw, no? Ha? Ano yung ligid siya? Mao ba? Ay, gato niya yung papa. Okay. Dito yung ginikanan? Kuan tingali, kanang pa-check up o sa ba kay mga kuan mo na may edad na sa naya mga ginikanan. Okay, sige unya sus unsam ning balita gabi o gahapon anak mismo sa atoang Department of Justice nadakpan unsay kaso illegal drugs. Unsa man ang kush akong gitanaw ba marijuana din ha. It's another species of cannabis o high grade na siya nga marijuana worth 1.3 or 1.5 or 1.7 million man tingali ito. Gisa tinganan ng iyang anak Sam? Hipolito? Asa to? So tinganan ng anak ni Justice Secretary Crispin Rimulya, no? Niya iyahang uncle si John Vic. Oh, malito na John Vic, ha? Namo to Rimulya sa nga reporter sa una sa ABS-CBN sa? Gilbert Rimulya. Wala ko kay hibaw asa tos Gilbert. Pagkor? Yeah. Sakto di ay. Sakto. Yeah, that's right. Kay kainomdom ko. Dili, gikuha. Kuaon man tana siya. Sakto. Actually, sa wa pa to ni abot katong taga-diin tong wa ko kailaning ng bagong press secretary ron. Kana man tas Gilbert mao ikuaon. Pero murag ni decline. No kay mas mayo magkikita og nakas pagkor. Kanagog si Gilbert Rimulya gipangayoan na siya opinion. Actually si Gilbert og ang unahuna ni Gilbert og ang unahuna ni Benjamin Diokno nagtrukis. Kay si Ben Diokno siya may secretary ron sa Department of Budget or sa Department of Finance. Si Ben Diokno siya mingon magid nga oppose gid ko aning pugo. Kining Philippine Online Gaming Operation sa mga Chinese national. Mobitay rason nga na blacklist sa China. Pero si Gilbert o si Boying okay sila. Kay ngano man diya man nabuhi ang pagkor. Kay ila maginang gi-insister nga dako kuno kayo nag-contribution sa Philippine economy labi na sa taxes ang kining mga Philippine Online Gaming. Ila ginang gi-insister niya na sila yung mga rules or policy nga ang ilang dakpon katulad mga way papel. Muna nga ni mugna na og conflict between the Philippines and mainland China and of course sa Department of Finance.
Kay ang DOF mingon magid nga wa man na dako kay contribution ng pugo sa tuay, di kay na minute kayo na ang ilang nahatag nga kwarta sa Pilipinas, sa Philippine government. Ug naanay klaro din gipanghatagan opisyal. Ang mga opisyal sa gobyerno pero dili ang gobyerno. Nya kana sam gisupakan magina China. Kay number one, karon pa ko kay bawa nisulti gid ang kining global kanang Global Times ba na nga kaning Chinese state owned nga kuan nga news outlet. Ang ilang envoy nisulti nga ang sa mainland China problema sila nakidaghan kay naghikog. No pwede di daghana naghikog ana dito sa mainland China kana mga mupusta ba nga nang ut-ut gid pag maayo ang online gambling kay anytime accessible magayo cellphone inig abli nimo pwede ka mupusta na anytime. Illegal gina dito. Unya giban gina dito totally because nagmugna magina og moral corruption sa iyang mga lumulupyo nya kining China kay bawo mo confusion state biya na sila. No ilabi nang gifuse ang Chinese character ug ang usa ka komunista nga pagtuo. Yeah, when you say Chinese character ang ilang komunista, practically nagtamod gina sila sa mga istrikto kay panulunan sa karaan kay tao katus Confucius, dili man Ginoos Confucius. Kuan magina siya, state philosopher. Yeah, para nila once a country is morally corrupt, wa nagiga. Hopeless na kangana. So pas Pilipinas ba? We are practically morally corrupt. Wala naman kita, morally degenerate na maganda mga Pilipino. Wala kita, dawat tag 50 pesos, dawat tag 20, dawat tag 150, panahon sa eleksyon. And muna na siya klaro yun nga interpretation nga ang Pilipinas is nowhere. Wala kita. We have nowhere to go. Wala yun. Paso na ta. Ang China, di man na sila musugot anasam. No, ang China, ilang maginang gipanilibdan ang ilang moral fiber. As much as possible, bala magpinatyana ita din eh. Basta we are morally upright. Hutdon ta magpatay, di mo tuon na mo. Patyon din mo na mo. Alam mo nila ha. Prisuon mo, patyon mo. When you are morally, you are a threat to the morality of Chinese people, patyon ka. Waman ito ang Pilipinas sa giban. Di-blacklist. Actually, ang Pilipinas sa China. Di isa na to sila mabasol kay ilang nagkatungod. Nya ikaw, Pilipinas, maka-blacklist ka China. Really? Diba? Kadungog ba mo nga doon ay retaliation ang Philippine government? Kay most of the time, anak man na, pingpong ba? Kung i-blacklist ka sa usa ka nasod, tungod sa usa ka butang which you believe nga wa kay sa ang imo sang pwedeng mahimo i-blacklist pud ta mo may kaburay na ay ana di ba yan iblaw sa Pilipinas sam gi-blacklist ito China mo na lang pero you know ang problema ana karon is this. Para nako ba ang atong Department of Justice kuan naman kanang infected na ni siya kay ani ni infected in a way nga ang iyang statement nga gipagawas ni Crispin Remulla DOJ Secretary although mo nindot paminawon nga ni distansya nga there's no way for me to intervene no as much as possible let the course of justice prevail ay nana ba. And I even applaud no iya kunong gipakpakan ang mga taga-PDEA for having performed their duties no nila kunog yung nakuha ang target muna etc. and it so happened nga yang anak kuno mo nadakop but you know the fact is my son is already 38 years old and he is already an emancipated child 38 years old is adult naman na pero maminaw ka sa iyang statement ba, it's too good to be true. Nindot rakayo para nga matinuod. Usa ka si Mahatma Gandhi ka kay martir ka gyud sa imuhang prinsipyo, magkamatay kas butag nga. Usa ka si Jose Rizal ka kay Crispin Remulla ra ka. No. You had your lang, but anyway, ang pinaka responsable ta niyang buhaton wingon siya nga kining akong pag-abot dire isip usa ka cabinet secretary
it's because gitudlo ko. I am here solely because at the pleasure of the appointing authority. Ang presidente maoy nagbutang nako dire. Now, para nga dili gyud ni mabahiran og isyu ang opisina kay matud pa niya sagrado kining opisina nga akong gihuptan. Sama sa kasagrado sa akong papel isip usa ka amahan. Naman siyang suwatsam. Di ba? Di ba? Sama sa kasagrado isip usa ka amahan, ingon ani sad ko kaseryoso nga nihupot aning akong posisyon. Now, para nga dili gyud ni mamansahan og dili sad kadudahan ang akong opisina kay bisag wa ko'y gihimo niya gidudahan ko di naman ko effective. Ala ba sa mi boy? Bisag wa ko'y gihimo nga mo impluwensya sa kaso sa akong anak pero dudahan gid gyapon ko. Hangtod nga naa ning duda dire di gyud ni mahitabo nga akong opisina sa ligan. So ang imong klarong buhaton mingon di sa sam mo submit ko og resignation didto sa presidente. Di ba? It doesn't have to be a kind of resignation nga kanang gitawag ba nilag irrevocable? Revocable gid siya. By way of respect to the appointing authority, it's all up to the president whether or not iya bang dawaton ang akong resignation. In the meantime nga, mintras wa pa niingon ng presidente nga I'm still fit for the job, magpadayon ko sa akong function but for all purposes. No? For all intent and purposes. Ana man ko na. In the meantime, mo perform sa akong trabaho. Not until nga ang presidente na moingon nga okay, your resignation is accepted. Ala talasam. Mo na'y pinakadesente nga buhaton sa usa ka cabinet secretary. Kay imo gud ng pamilya. May tagsilingan na, may tagpagumangkon na, imo gud ng porsusong anak. Ikay nagpadako anak, sa gamay pa na, ikay gasigig hagwa, ikay nagmatuto, imo nang gibuligan sa talang pagpangga, gugma, pag-atiman, tanan nga pwedeng mahatag sa usa ka buutan nga amahan, ngadto sa usa ka gamayng bata. Hangtod nga niligo niyang bukog, hangtod nga nidako siya, hangtod nga nakatiwas or unsa ba? Naa ka kanunay siyang kiliran. Nya sa ingon ana kasayon, mulito ka lang nga, di ko mag-apil-apil na niyang kaso. Pikat! Duha man ni kabuk akong mata, ay, do kapital, do kapital. Di magkumutuhan na san. Di ba? Di kumutuhan, oy, kay, murang man tag-just now, oy. Diba? Di ko mo to, you will have to do more. No, you need to do more. Aside ng suwat, niya, handwritten pag yun. No, you make it official. Imo ginang himong official, i-attach to ni mo imong suwat, pagkapinani mo og letter of resignation, submit sa presidente. Ang presidente na bahala, og mingon ng presidente, sige lang, mingon ka naman ka nga dili ka mo intervene, then I will have to designate somebody, assistant secretary ba or undersecretary ba, nga mo overlook, mo oversee ni aning kaso sa imong anak nga to the point nga mabantayan nga dili gyud pwedeng hawsawon ana. Di ba? Or mingon ba presidente, in the meantime nga naa pa na sa piskalya, kailan pa man sa piskalya tingali? Under magod na, actually ang mga piskal under magina ni Rimulya kay iya man ang sakop di OJ ko na. Mitras naa pala sa piskalya temporarily adto sa kapuyo sa Amerika. Ay la sa guli kay naamaron siya dito sa kuanting ala. Multo ba to American tilo siya ron? No kay katuyang suot o sama, but you know, ang punto nako, you need to do more. Ayaw nang suot-suot lang ano di ka mo intervene. Wa man na, damage control na, pero ang imong buhaton, resign ka. Pero not the kind of resignation na automatic na wa na gid nimo tagaig option ang presidente to say yes or no. No, kay by way of respect sa nagtudlo nimo. Kaya ako sam, example, katos Alfredo Lim.
kung imo tong pasultion kay ang anak mo masagay puntusan na nalambigit masatog drugas na adis to na drug peddler po to inik-interviews media mingo ko sa Alfred ako'y labot anak ko na kasi kung saan kasi inyo pa ng barbecue na ako'y labot kay dako na siya yung kabut pero siya na itabo ay mo sekreto lang magpatawag rito siya mga tao kay para niya bisan tingali sa mga dili ingon sa pagdupa og anak imo maginagdupa ng anak pero na magisluyo sila kuno na nga gay frame ni ako'y gidaot ani ako'y target ani giplantira ni akong anak gipinuangan ni akong anak kay ang target ani dili akong anak ako may target ana na ba ang ilang interpretation sa kahimtang kay nya mo masanay ilang ipanagang dito sa presidente actually inigabot ang Rimulya dito sa presidente kay patawag mo na Rimulya unsa man ni moingon man sa Rimulya kay bawo kami sa president kay bawo magika nga many are aspiring for my position giilugan man ning ako ang pagka DOJ no kay crucial kay ning ako no niya who can best defend you except me now kinahanglan man kumawa kay usawa man la pag-atake interest na ako dire so mo nang ila kong gidrawingan ilang giframe akong anak aron ako igon ana man na wala magilaing katarungan pwedeng isultihan na dito kaya nga mahansa magsakit maglain gyud ang imong kabuhi nga magtan-aw nga ang imong anak giunsa na diha bisig na panay sa ang atong mga anak ako makasulti magigusan naamtay mga anak di gyud ko mupasalig og istorya kay tungod nakasa akong anak di ko mulaban di gyud ko kapasalig ana bisan pag nakasa akong anak unya tabangan diag bukbuk magpista kita isip po sa kaaman dili nakamutan ana imo ko ng anak kabang mga naminaw ron kasabot gid mo ana mailan ta mo storya in public kaya di ko mo apel na kaya nakasana mailan ta mo storya na kay to protect our image or our character or something to protect our reputation but deep inside nagtugo na lang inyong kasing-kasing ang inyong anak giapiki so whether we like it or not whether you believe him or not mutuo ka sa diyan ng Rimulya sa pagkangan nga ang iyang anak mo inaadya niya dunay jurisdiction ng Department of Justice sa pag-prosecute sa iyang kaso magduda ka sa head of department nagduda ka nakay katarungan nga magduda sa tibok department diba? Magduda ka sa credibility sa nagdaan ng departamento wa na'y kalahian nga ang imong pagduda mo apektar sa kinatibukan ng departamento. So kung nagduda ka sa department sa Secretary of Justice then why katarungan nga imong dudahan ang function sa Department of Justice itself. Kay kining pagduda sam importante man when it comes to public service. Kay bisan pagwa kay gihimo unya tainted with duda ang mga tao di na mo salig di na ka epektibo sa imong function wa na'y salig ang publiko nga makadeliver ka sa imong mga gipanumpaan nga muhatag o magbitbit og hustisya sa mga dinaog-daog di na katuhuan igo tibok gobyerno so unsa ba ato ni Rimulya resign usa ka pahibaw ang presidente nga sir mo resign ko narala nimo daw ato di kay umingo nga dili salig pa ko nimo nga di gyud ka mo intervene na then it adds up to your character and value mo na siya madungagan ang imong balor madungagan ang imong karakter mas mulig-on pa yung tingali ka atubangan sa mga tao kung ang presidente nimo ingon ayaw kaila ko aning Rimulya di ever since mo bitang gibutang ko na dia kay ang karakter aning tawhana dili gyud ba tainted bisag mga personal nga issue di ba kung ang presidente namo sulti anak so papas tanan duda pero og duwa na nimo buhata ingon-ingon ka lang anang imong love letter diha nga kuan okay ra ka pikat ni Manyor natay igong oras nga mo paibaw ko sa mag out of country ko next week bukan sa mo tabang nalang ko'y atimanon kadiyot mga kigila nanghid ko daan diri on air
Nga sunod si Man, out of country ko. Adol ragot. Naragutan dili sa Southeast Asia ragot. Ito ka-oras naman ng Singapore. Dua ka-oras naman ng Singapore. Dili na taas. Ang mubanos tingalin ako diri sa Sami Bay. But anyway, ako pa nang i-finalize karong hapon sa ako pang gitanaw. Pila gid kadlaw ko nga mamising in action. Ya ako na tong giingnan. Ang akong mayag hapon ako na tong giigan nga kuan sa kuan, relax ko dito. Okay? So at ngayon na lang